matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, pizza 10 ning buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, LGU Iligan giisip giila Green Banner Seal of Compliance sa Region 10. Si Congressman Celso Gomera Rehencia nagpadayon sa pagserbisyo alang sa dakbayan sa Iligan. Pipila ka mga airport sa Bicol, suspendido ang operasyon gumikan sa Super Typhoon Owan. Malacañang gisuspende ang government work o klase karong adlaw Nobyembre 10. Malacañang nagpagawas og Executive Order 105 nga palugwayan ang 15% nga taripa sa imported nga bugas hangtod sa katapusan sa 2025. Kapin sa 1,000 ka pasahero na stranded sa mga pantalan luyo sa pagkusukoso sa Super Typhoon nga Owan. Balita sa gawa sa nasod, lapas 300,000 ka mga magtutunga sa Japan dili gusto nga mosulod sa tulunghaan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte sa Malaysia giauhag ang gobyerno nga magbayad sa pamilya sa pastor. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, girekognisar sa National Nutrition Council ang Iligan. Pinaagi sa City Nutrition Committee sa City Health Office isip Green Banner Seal of Compliance atol sa gihimong Regional Nutrition Awarding Ceremony niadto nga niaging semana sa Lux Hotel, Cagayan de Oro City. Aron makadawat niini nga award, kinahanglan nga ang LGU makakuha og overall compliance rating nga labing minus 85% nga nagpamatuod sa kaepektibo nga pagdumala o pagpatuman sa mga programa nga adunay positibong epekto sa kahimtang sa nutrisyon sa komunidad. Ang nadawat nga pasidungog sa Iligan nagpakita sa malampuson og epektibo nga pagpatuman sa 2024 City Nutrition Action Plan na pinaagi sa aktibo nga City Nutrition Committee. Gidawat ni Bernie Padilla, Chief of Staff, ang pasidungog sa ngalan ni Mayor Frederick Siao, kauban silang Dr. Glenn Manarpaak, head sa City Health Office, o Camila Albao, coordinator sa City Nutrition Committee. Si Congressman Celso Gomera Rehencia nagpadayon sa pagserbisyo alang sa dakbayan sa Iligan. Ang iyang giatiman mao ang mga panginahanglan sa komunidad og ang tinguha nga adunay kalambuan ang katawhan sa 20th Congress. Nagduso siya og mga balaudnon og resolusyon nga kabahin sa panginabuhi, edukasyon, panglawas, kinaiyahan o kaayuhan sa komunidad. Nagtrabaho usab siya uban sa mga lokal ug nasyonal nga institusyon aron na matuman ang mga programa og suporta sa barangay, eskwelahan o mga sektor nga nanginahanglan. Si Congressman Rehencia nagpadayon sa iyang tumong nga ang Iligan mahimo nga mas lig-on, mas matinabangon o mas makahatag o kahigayunan sa katawhan.
Sa kauluhan gipadayag sa Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, nga pipila sa mga airport sa Bicol Region, lakip na ang Virac Airport, Catanduanes ug Bicol International Airport sa Albay. Ang kasamtangang suspendido ang operasyon gumikan sa pagkusukoso sa Super Typhoon Uwan. Sumala pa sa CAAP, anaa sa ilalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5 ang Virac. Busa gisirado na ang operasyon o tugpahanan alang sa kaluwasan. Wala pa gikataho nga stranded nga pasahero. Samtang sa Bicol International Airport sa Daraga, Albay, nga ana sa ilalom signal number 3. Upat ka pasahero usab ang na-accommodate human gikanselar ang mga biyahe. Samtang sa Naga Airport sa Camarines Sur, signal number 4, gibutang na sa red alert status ang tanang security personnel. Samtang padayon ang kusog nga ulan ug hangin. Pipila ka evacuees og sundalo gikan sa 9th Infantry Division sa Philippine Army ang kasamtangang nagsilbing evacuees sa sulod sa tugpahanan. Sa Masbate Airport, walay nakatakdang flight operation kagahapong adlaw apan nagpabiling luwas og walay kadaot ang mga pasilidad luyo sa daotang dagan sa panahon. Gisuspende sa Palasyo sa Malacañang ang trabaho sa gobyerno og bisan ang klase sa tanang level karong adlaw, Nobyembre 10. Gumikan sa pagkusukoso sa Super Typhoon Uwan. Gipagawas sa Malacañang ang Memorandum Circular number 106 nga nagsuspende sa mga klase sa tanang level og trabaho sa gobyerno tungod sa epekto sa Super Typhoon nga uwan. Ang suspensyon ang base sa nahimong rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council subay sa memorandum circular nga gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Lakip sa mga walay trabaho mao ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 4B, Region 5 ug Region 7. Suspendido usab ang klase sa tanang level sa Region 6 ug Negros Island Region karong adlaw Nobyembre 10 hangtod sa Nobyembre 11. Gihatagan og katin-awan usab sa Malacañang nga padayon ang trabaho sa mga government offices nga responsable sa paghatag og mga basic services. Giklaro usab sa palasyo nga mahimo usab nga magdeklara og suspension of work hasta na sa mga classes ang mga local chief executive sa ilahang tagsa-tagsa kalumang mga lugar. Samtang ang suspension of work sa private companies ang naa sa disrection sa ilaang mga agalon. Samtang nagpagawas na usab og abiso ang House of Representatives nga suspendido na usab ang trabaho sa Kamara karong adlaw tungod sa Super Typhoon nga uwan. Nagpagawas ang Malacañang og Executive Order number 105 nga nagpalugway sa 15% nga taripa sa giangkat nga bugas hangtod sa Disyembre 31, 2025 og gimugna og Interagency Group on Rice Tariff Adjustment aron mapanid-an og tarungon ang taripa sa bugas base sa lihok sa presyo sa pangkalibutanong merkado. Sa Executive Order gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. magpatuman og bag-ong mekanismo sa pagpapsay sa taripa sugod sa Enero 1, 2026 depende sa pag-usab sa presyo sa bugas sa pangkalibutanong merkado. Ang mga taripa ang mamahimong magsugod sa 15% hangtod sa 35%. Base sa kamanduan ang MFA kon most favored nation rates of duty sa bugas parihas nga in quota o out quota sa ilalom sa Executive Order number 62 ang magpabiling hangtod sa Disyembre 31 ning tuiga. Sugod Enero 1, 2026, gikatakda sa kagamhanan ang taasan og 5% ang taripa sa kada 5% pag-ubos sa presyo sa bugas sa pangkalibutanong merkado og moubos og 5% usab sa kada 5% pagtaas sa presyo. Bisan pa man siguro sa Executive Order 105 nga dili moubos sa 15% o motaas pa sa 35% ang mamahimong taripa sa bugas.
Ang Interagency Group on Rice Tariff Adjustment mao ang gibugna sa mga representante gikan sa Department of Economy, Planning and Development, Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Finance, og Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. Gihatagan sa kon gitahasan ang grupo nga mag-umol o mga patakaran o giya alang sa pagpatuman sa executive order. Lakip na ang pagtumbok sa con price thresholds pamatuod sa Department of Agriculture mosangko sa gikatakdang level ang presyo o regular nga monitoring sa sitwasyon sa merkado. Nauna nang gikalatid sa Executive Order number 62 ang MFN tariff rate sa bugas nga 15% alang sa susamang in-quota ug out-quota imports nga ripasuhon kada 4 ka bulan. Giuyunan sa Economic and Development Council nga mintinahon ang 15% nga taripa hangtod sa Disyembre 31 ning tuiga o magsugod sa mekanismong mag-adjust sa taripa subay sa kondisyon sa kalibutanong merkado pag-abot sa Enero 1, 2026. Mukabat na sa 1,007 ka mga tao lakip ang mga pasaheros o crew o cargo staff ang na-stranded sa 8 ka mga pantalan sa tibok nasod kagabi sumala pa sa tao sa Philippine Ports Authority. Human sa mga anunsyo sa pagkusukoso sa Super Typhoon nga uwan kung asa kasagaran sa nasod ang napailalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5 tungod niini gidid-an ang tanan sa pagbiyahe sa kadagatan ilabi na sa apektadong lugar gikan kagahapon sa alas 12 hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Nakarecord ang Philippine Coast Guard og 3,161 ka rolling cargos, 83 ka mga barko ug 22 ka mga motorbangka nga wala makabiyahe samtang 408 ka mga barko og 304 ka mga motorbangka usab ang kasamtangang ni pasilong sa lain-laing pantalan base sa alas 6 sa hapon kon sa update sa Philippine Ports Authority. Nataho nini ang passenger nga na-stranded sa Port Management Office sa NCR 108, sa Bicol 108, sa Panay Guimaras 70, sa Negros Oriental Siquijor 2, sa Agusan 42, sa Misamis Occidental Cagayan de Oro 128 o Misamis Occidental. Kon Misamis Oriental sa Cagayan de Oro 128 ug Misamis Occidental sa Osamis 194. Pinakadaghan ang natahong na stranded sa Port Management Office sa Batangas nga adunay 355. Pahinomdom sa PPA nga makig-coordinate una sa mga concerned na shipping lines ayha moadto sa mga pantalan aron malikayan ang bisan unsa mang pagkalangan. Balita sa gawa sa nasod na nisaka sa kadaghanon sa mga magtutunga sa nasod sa Japan nga dili ganahan nga mosulod sa ilahang tulungaan. Niabot sa 353,970 ka mga estudyante sa elementarya o junior high school ang dili interesado nga mosulod sa tulungaan. Nataho nga hinungdan kini sa mga kaso sa bullying nga niabot sa 769,022 ka mga kaso sa tuig 2024. Tungod ini nagpadayon gihapong gitudlo ang mga kaso sa bullying isip rason sa pagdaghan sa mga tunghaan nga dili interesado mo eskwela. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gimanduan sa Korte sa Nasod sa Malaysia ang gobyerno nini nga bayaran og kapin 7 milyones dolyares o 411.6 milyones pesos ang pamilya sa usa ka pastor tungod sa kalabutan nini sa pagkidnap o pagkamising sa nasong pastor. Ang nasong pastor giila sa korte nga gipataguan sa gobyerno tungod kay gitan-aw siya isip babag sa tinuang Islam. Gikalipay sa naasoing pamilya sa pastor ang desisyon sa korte tungod kay giila usab sa korte
ang hinay nga investigasyon og dili makatarunganon nga panghitabo sa nasong pastor. Naila ang nasong pastor nga epektibong magwawali diin daghan sa mga Muslim ang nakabig ngadto sa pagkakristohanon. O karon sa kaimtang sa pagmanaban sa dagan sa panahon, ang mata sa Bagyong Uwan anak ni mahimutang sa coastal waters sa Bangar, La Union. Nagdala kini og gikusgong hangin nga 150 kilometros matag oras nga adunay pagkuso-kuso nga 230 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Ang mga dapit sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Western Visayas, ubang bahin sa Luzon o ubang bahin sa Visayas ug ingon dinhi sa Mindanao, ang makasaneti gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa extension sa Bagyong Uwan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kaniton mosangko sa 26 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:55 ug mosahop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.